Bade akong sugbahon. But nga na ako sibuyas, daunan, sibuyas na yun. Sibuyas pumbay. Ay pa mga bade. Kaya mga badi ba, init tayo. Init guys tanan. Mga badi, sumpa na nato ni. Wah, ini siya mga badi. Kami ini siya nga isda. Sakto na siya lamas. Sibuyas ba? Ba? Sabi sa kainit sa po. Init kayo mga badi. Badi oh. Ay, hapit na maluto mga badi. Sibuyas daonan mga badi og sibuyas bombay. Kalamig ba kaya na mga badi. Okay, sugba pa na siya mag-workout sa rin ko rin mga badi ba. Badi, luto na ni mga badi. Luto na ni. Right. Mana po kong workout. Kaon na din ni. Karon mga badi. Kaon ta bala-bala mga badi. Happy Sunday all.